halang ka na mo ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo, O Diyos, gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka na mo ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo, Diyos, gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Jesucristo, igabayaw ko ang akong mga gamot, sa tibok na mo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka na mo ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo, O Diyos, gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Jesucristo, igabayaw ko ang akong mga gamot, sa tibok na mo nga kasing-kasing, pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Mayong adlaw na tong tanan, lain asad nga adlaw nga diin makatuon ta sa pulong sa Ginoo. Kung naamoy mga Biblia, palihog kog abli dito sa Lucas kapitulo 6, bersikulo 1 kutob sa 11. Again, Lucas 6, bersikulo 1 kutob sa 11. Karong adlaw maghisgot ta about Sabbath or adlaw nga ting papahulay. Pero gamiton na tong word nga Sabbath kay murag taas ra kayo ang kuan adlaw nga ting papahulay, murag kuan. So Sabbath atong word. So murag ang Sabbath kung sa original niya nga language gigamit nila sa unang panahon, gihatag ang balaod ang Hebrew Sabbath, which is na-apply gihapon nila sa Greek sa panahon ni Jesus Christ ang Sabbath, kay nagsige hapon sila padayon sa kanang practice. Ang Sabbath kay basically mura na siya kuan na pahuway or muundang kag trabaho, di ka mo trabaho, pahuway ka, wa kay buhaton. Basically mo na ang Sabbath. Pero ang sa mga Hudiyo, ang mga Jews kasagaran ilang reconstruct ang balaod nila. Nagbuhat sila mga daghan pa nga di angay buhaton. Like for example, di ka pwede mo trabaho. So kung di ka pwede mo trabaho, di ka pwede mo alsa, di ka pwede. O kung imong tan-awon ang ilang tradition, lahi ra gid sa ato So mo hatag og gamay nga mga tulunan nila dito or ilang tradition dito nga which is di ginato makita diri. For example, kung Sabbath nila, kung for example Sabbath, Sabado, Birnis pa lang daan, ilan na nang andamon ilang plato sa lamisa,
ilang mga kutsara, magluto na nang sila daan, para, inigabot sa Sabat, wa na gina sila buhaton, di na sila magluto, kaon na lang sila. Bisag ilang mga elevator dito, naka-automatic na, di pwede mo pislit. Grabe na, extremist no dito, nga, di pwede mo pislit, bisan pag on sa suga, di pwede. So, automatic na ilang mga suga. So, di pwede mo trabaho. So, muna, ina ng extreme. So, kumbaga, na mga balaod nga ilang nabuhat nga, di mo pwede buhaton out sa balaod nga gihatag sa Ginoo. Ug mo na siya ang Sabat. Pero sa ato, adre, dili kayo na nato makitaan, kay lahi man ta nga race, like, Hintel o Hudiyo, lahi ragig kayo. Specific ang sahila. So, lahi ra sa tuwa. Especially sa tuwa ang context karon nga, grabe na kayong evolve ang panahon. So, wala gid murag ang Sabat, dili na siya ingon nga same sa ato ilang context. Pero sa mutuo sa dili, bisan sa kani nga context nila nga Sabat sa panghitabo, naghihapon tayo ma-apply, naghihapon tayo makutlo nga pagtulunan, nagikan ani nga passage. So kung namoy Biblia again, ablihid diri sa Lucas 6:1 kutob sa 11. Akong basahon in English gihapon, New Living Translation, kay law mo kayo mga Bisaya. So New Living Translation, pero ako rin siyang i-translate sa ato ang progression sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. So ang pulong sa Ginoo nag-ingon diri sa Lucas 6, kapitulo 6, bersikulo 1 kutob sa 11. One Sabbath day, as Jesus was walking through some grain fields, his disciple broke off heads of grain. The disciples rubbed off the husk in their hands and ate the grain. But some Pharisees said, "Why are you breaking the law by harvesting grain in the Sabbath?" Jesus replied, "Haven't you read the scripture that David did when he and his companion were hungry? He went into the house of God and broke the law by eating the sacred loaves of bread that only the priests can eat. He also gave some of his companions." And Jesus added, "The Son of Man is Lord even over the Sabbath." On another Sabbath day, lahi na siya din sa kasabat, man with a deformed right hand was in the synagogue. While Jesus was teaching, the teachers of religious law and the Pharisees watched Jesus closely. If he healed the man's hand, they planned to accuse him of working on the Sabbath. But Jesus knew their thoughts. He said to the man with the deformed hand, "Come and stand in front of everyone." So the man came forward. Then Jesus said to his critics, "I have a question for you. Does the law permit good deeds on Sabbath, or is it a day for doing evil? Is this a day of save life, or to destroy it?" He looked around at them one by one, and then said to the man, Hold out your hand." So the man held out his hand, and it was restored. At this, the enemies of Jesus were wild with rage and began to discuss what to do with him. Dampo ta? Labing gamhanan nagdalaygo na mga Dios. Salamat kay Ginoo sa adlaw na sad nga imong gihatag din kami Lord makatuon sa imong pulong. Akong gyampo Ginoo, nga ikaw magauban ka namo Ginoo, hinawtutla kaning pulong dili lang among basahon, dili lang among makatunan. Importante jud Ginoo nga maghatag din kausaban sa among kinabuhi. So among gihangyo ang imong balang Espiritu Santo may mag-usab sa among kasing-kasing ug unahuna Ginoo gawas sa among mga nakatunan sa imong pulong karong kabungtagon. Hinawta Lord nga tangtangon nimo ang mga butang nga makapagpugong sa among pagduol diha kanimo. Hinawta Lord nga mo focus mi sa among mga panimalay karon, mulingkod, mo tan-aw sa video ug mo focus sa imong pulong ug unsa na mo pag-apply sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa tanan, kita na kong gipangay pasamatan sa Jesus. Amen. Again, maayong adlaw kanato sa kung gingon gini na maghisgot ta og Sabat. So ang giuluhan nato ang ato ang message karon nga Sabat gibuhat para sa katawhan, dili ang tao para sa Sabat. Akong balikon ha. Ang Sabat gibuhat para sa katawhan, dili ang tao sa Sabat. So kumbaga, ang Sabat, ang balaod nga pagpahulay gibuhat para sa kaayuhan sa mga katawhan. Dili kay ang mga tao mo buhat mahimong magapos na hinuon sa kaning nga balaod bali. Ug mo ni nahitabo kung atong tan-awon diri ang atong passage. Kumbaga nagapos ang mga katawhan sa balaod nga ingon nga di nila i-break og law. Pero kung atong naon, atong sa atong gibasa ganina, ang pangutana nga mosulod diri, gi-break bagyod nila or ila bagyong gilagpas bagyod nila ang balaod nga gihatag sa Ginoo. So mo natong tubagon karon kung naa bagyod
ang mga disciples, duha ka buok nahitabo diri, disciples with Jesus. So mo na nahitabo, setting in Cebuano, sa akong gibasa ganina. Usa ka Sabbath day, lahi na siya nga Sabbath day, yaagi silang Jesus sa kanang murag kahumayan. Unya, gigutom yung mga disipulo, basin siguro kung daghan nilang trabaho sa una, kaya nagsugod naman ang ministry ni Jesus Christ, ani. Iyang gikuha, nanguha sila mga grains, o ginikaon sila. Ningon ang mga Pharisees, nagsunod gini mga Pharisees nila, no? Nga inyo man gi-break ang law, na nga, nagtrabaho mo, nag-harvest mo, pampangutana, nag-harvest bagid sila. Lahi biya ginang harvest ha, o nikuha lang ka, o nikaon ka. So, mo ito naitabo. Sa sunod, another lain nga Sabbath nga adlaw, by the way, during Sabbath, ang mga Hudiyo, ang ilang buhaton, di sila pwede maglihok ng trabaho, muadto sila mga synagogue, or sa tuang setting, para masabtan lang ginato, murag simbahan ba? Temple, ato sila magbasa sa pulong sa Ginoo, murag itong gibuhat karon. Basa sila sa pulong sa Ginoo, inana. Muna ilang day of rest, muna ilang Sabbath, pahulay, adlaw nga mapahuway sila. So, dito, another Sabbath, which is makita na to sa verse 6, kutob sa 11, si Jesus Christ na sad, ang ilang gi-obserbaran, kaning mga religious leader, o kaning mga Pharisees and priests. Kita nila, si Jesus Christ nag-teach sa synagogue or sa ilang temple. So, nagstorya nito, nagtudlo si Jesus Christ. May usa ka laki nga deform ang iyang kamot. Deform yung arm. Yang diri bukton ana deform. So gihuwat sa Pharisee unsay buhaton ni Jesus. Kay bawgid sila siguro nga buhaton ni Jesus. Ingon sila nga kung ayuhon ni Jesus Christ pasabot iyang gi-break ang law na sad nga ni trabaho siya sa Sabat kay nag-heal siya, consider trabaho. Gud nilang panghuna-huna. Pero kay ba mo unsay gisulti ni Jesus Christ, ana si Jesus Christ, iyang gitawag ng laki, iyang gipabarog sa tubangan, o iyang gipangutana katong mga kritis. Kay ba mo siya sa huna-huna. You know, Jesus, based sa ato ang pagtuon, si Jesus Christ kay bahog gihapon sa mga butang because He is considered as God, all-knowing God. And so Jesus ningon siya, iyang gipangutana, asay mas maayo mo buhat? Asa may gitugot sa balaod? Mubuhat og maayo sa Sabat? Or mubuhat og di maayo sa Sabat? Ikaduha, ingon siya, asay mas maayo buhaton sa Sabat? Mubuhat og maayo or di maayo? Sunod, ingon siya, asay mas maayo muluwas og kinabuhi? Or ang kinabuhi, daoton? So muna yung gipangutana. Unya, after na niyang gipangutana, iyang gingnan, ang laki, iisay mo kamot. Iyang bukton. So pag isa sa lalaki, tuod yun na ayo. Lagot kayo mga priest o Pharisees nagtanaw niya. Again, ang ilang kalagot, dili siguro tungod kay gi-break niyang law, pero muna ilang pasangil, gi-break ni law ni Jesus Christ. Pero nalagot sila nga naman, nalabuan siguro ilang pride or ang ilahang ang ilang paglantaw ba sa kasagaran sa mga Pharisees o mga teachers sa law, sila ba taas sila may sundo ni nana niya. Karon na si Jesus, kinsa man itawhanan ni kanit lang sila abot diri niya, muna yung buhaton, inay-nana. So, lagot gid sila. So, nang kontra nila si Jesus Christ, muna ilang rason. Nga ilag yung bantayan si Jesus Christ, bisag ang mga disciples si Jesus Christ, oy, unsa na yung gibuhat? Oy, di na mao. Oy, ana, ilang ginabuhat permente ni Jesus Christ. Pero si Jesus Christ, with compassion, iya gihapon ginatudloan ang mga tao, o kani sila, muna yung gibuhat, ani nga Sabat, yung gipangutana, asa may may buhaton? Mubuhat maayo or di maayo? Ahami maayo, luwas og tao or mudaoton ng tao, which is mo ilang gibuhat ni Jesus Christ, ganahan nila, daoton si Jesus Christ. But again, another lesson. So, muna yung mga lesson nga itong ma-learn sa duha ka setting atong makita dre ang action sa disipulo o ang action na Jesus Christ. Ang pagpunit o grain sa or pagkuha sa kaning gitawag humay dira sa kahumayan para makaon, ang disciple, they have the reason. Ang una ilang reason, gutom sila. And when sa dihang niingon ang mga Fariseo nga, oy, sayop man imong gibuhat, imo man gi-break ang law unsa may giingon ni Jesus Christ. Yang gitubag, which is a story ni David nga unsa gibuhat ni David dito sa Samuel. Nga, kumbaga murag ni break ang law pero wa di ay. Ningon dira sa verse 2. Verse 3. Ingon siya, Jesus replied, haven't you read the scripture what David did when he was hungry and his companion? Siya, kay baba mo unsa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya og iyang mga kauban, niadto siya sa house sa Ginoo, mo lang gitawag sa temple lang kidna. Unya ni kaon siya og pan nga which is ang mga pari ra pwede mo kaon. So kumbaga, ibang gi-break ang law. So karon balik ta sa ato ang ulo or sa ato ang titulo aning nga passage. Ang Sabat gibuhat para sa katawhan. Mo ginito isud sa na
kaning balaod gibuhat sa katawhan para sa kaayuhan sa katawhan. Dili kay bali nga murag mo na niya itong buhaton, inani nga mas piliyon na nato nga bahala na nagmaunsa na siya dira. Basta mo follow gyapon ta sa law. Again si David gigutom kay ba mo ngano? Si David atong nga time gi-call na siya sa Ginoo nga siya may mupuli ni Saul. Ug wa mo sugot si Saul, suko kay si Saul. Ganahan niya patyon si David, so nagdagandagan si David, kauban niya mga kompanyon. Atong nga time mo, sila nagkaon, nagtago-tago man sila, ug mo nang abot sila sa temple. Niadto siya sa pari, ug yang ingon. Ano siya sa 1 Samuel ha? Ingon siya nga, gutom siya, ug yung mga kompanyon. Pero ganahan siya nga makakaon sila. Pero ningon pari, wa naman may pandiri. Ang nabilin diri kanina man lang para sa mga pari. Pero gitagaan siya sa pare. O ilang gikaon, gihatag lang kompanyon. Gibreak bagid niya ang law. Kung may nga tao, gibreak niya ang law, kaya nikaon siya para man sa mga pare. Pero unsa man yung purpose sa bread actually? To be consumed para makaon, di ba? Pero nalay specific nga ang pare. Pero ang panghunahuna lang, kung atong lantawon nga, ang pare mismo nihatag nila, ikaon, kumbaga murag di-break ang law, pero ang intention ba wala. So muna akong gingon nga sometimes murag extreme na kayo ang mga katawhan nga murag nga balaod. Atong ibutang sa setting sa tuwang simbahan. For example, naatay church bus. Unya, ang church bus, gibutang na ito nga balaod. Ganun na may balaod? Siyempre, naging na balaod. Nga naman. Kaya kung may balaod, bisag kinsay mo drive na, mabangga, maguba, makagasto, patagdako. Diba? Kana nga tot. So, buhaton na itong balaod. Ang pwede mo drive, ani nga church bus, kani nga tao. Karon, absent tong tawhan na. Nga naman, nasakit or nana. Pero na emergency. Na mo gamit sa church bus, kinsa may kaybaw mo drive, na kaybaw mo drive. Uy, hindi pwede. Ang balaod, kaning tawhan na ra. So, di na ito magamit ang church bus. Di ba? So, kanang nga logic ba, nga pangunahon na, mo ni siya panghitabo, ani, like, mas mulabaw no ng balaod sa kikinahanglan sa mga tao sa mga ang unang lesson na ito mga learner. Nga, ang katawhan, dapat mas mulabaw siya. Ang kaayuhan sa katawhan, mas mulabaw siya sa balaod. Again, ang balaod gihata, gibuhat para sa kaayuhan sa tao, dili bali. Dili kay ang tao may para ang maayo ang balaod sa tao sayop nga pangunahon na. Gibuhat ang balaod para sa kaayuhan sa tao. So, kung naay mga papilion na to kung asa kaayuhan sa tao or sa balaod, mas unahon ginato ang katawhan. Same goes sa kaninga narrative, nga story. Unsay nahitabo, gigutom ang mga disciple ni Jesus Christ. Ang ilahabang intent, ang ilahabang motive pag adto sa grain, ilabang ipakita sa mga tao, oy, mas kami mo'y siga dire. Kami mo'y wala ilo nga makakuha na mo. Mukhaon mi. Di, inanabay lang intention, dili, di ba? Ang ilang intention, gutom sila. Basically, muna. The intention was good, the intent was wala jud sila ingon nga, oy, mas kami mo'y masiga ninyo, kami mas taas mi ninyo kay kuyog mi ni Jesus. Wala inana, nga na. The same goes as ni David. Ako ang hari, ako yung maabot ng hari, akong chosen ng hari. Pakan ako, bisag ka ng pagkaon sa pare, pagkaon na ako. Wala. The intention was basically para sa mga katawhan. Sa iyang kumpanyon, para siyang kagalingon, kay gutom sila. Walay wrong motive. So, kumbaga, para sa katawhan. So, ang balaod, again, gibuhat para sa katawhan, dili sa mga katawhan. Dili siya ingon ticket nga, mahimo nga, maka-break na ko sa law, nga inana. But sometimes, we just have to bend the rules. Kumbaga, kay bawat mo adjust ba? Di tayo nga magapos na gid nga mao na gid bisag emergency di na gid magamit ang sakyanan bisag nay ka mao mo drive lain. 'Di ba? Pero ang rules, ang reason sa rules, unsa man jud tungod reason sa rules? Para lang na guidelines nga dili magsigpatakag drive, nga bisan drive ba ni Manny niya mabangga no ni Manny hinuon. Dako na nang tagasto, 'di ba? So kumbaga inana ang rules pero pwede ta mo bend kung kaayuhan sa mga katawhan, 'di ba? So basically, muna ganahan ang punto ni Jesus Christ sa diha, nag-discuss siya about ani nga narrative sa disciple. So kung saan man ito pag-apply sa itong kinabuhi, di ba? Ako gingon mo, ang practice sa mga Jews pero ma-apply ihapon din nato. Again, basta kaayuhan sa tao, para sa katao, pwede na ito ma-bend ang rules atong pilion. It comes to pagtuman. For example, kwarta na kay savings, mga nana. But then, someone really genuinely needed, gikinahanglan gid niyang kwarta. Like for example, sa medication or disgrasya. Kung tanaw ni mo nga, kaya ni mo bend gamay. Anong di good? Again, para sa kaayuhan. Balik ta. Ang mga butang, same sa rule, sa balaod. Gibuhat ang balaod para sa katawhan. Ang mga butang, gibuhat para sa katawhan. Dili kay bali.
mura mo nahitabo na bali ba ang kalibutan. Ang tao mura nanog gibuhat para sa kwarta. Nga naman kay mga tao nagapos mas kwarta, sige nagtrabaho, sige trabaho. Again, pahuway, importante kayo. Ato na discussan on niya later sa about sa pahuway. Karon, ang action na sad ni Jesus Christ, unsa may ang teaching. So katong basically kung katong sa action sa disciples, ang teaching ni Jesus Christ, plain and simple. If you have to choose sa kaayuhan, sa katawhan, sa balaod, we have to adjust. Para gid sa katawhan, priority is ang tao. Precedence para sa mga tao. Angay nga buhaton. Karon si Jesus Christ, kani, ang pag-heal niya. Karon, grabe ang specifics ni Jesus ani dire. Especially kaning pag-iyan ng pag-heal sa deformed hand, ningon jud siya nga, asa may mas maayo buhaton? Mubuhat og maayo or mubuhat og dautan? Which is sagpa kaayo sa mga Pariseo. Nga naman, dautan na nilang intent. Sige mas nagbantay sa mga disipulo, sige imagine na Sabbath. Nasa sa synagogue, ano na sila sa synagogue, ano na sila sa temple, para maminaw sa pulong sa Ginoo. Kumbaga kung sa ato ang setting para lang makasabot ta, para mo simba, di ba? We go to church para mo simba. Imagine na, nice set of people na adira, duwa sila mo para mo simba. Kaya ba na, gunsa? Namantay sa mga tauhan. Uy, gano'n nagkaon man niya. Uy, gano'n ginanam niya pag-abli ang Bible. Uy, gano'n nag-cellphone man niya. Mura ginanam ba? Basically, inaana ilang gibuhat. Mayo ba ilang gibuhat? Di ba? Di. Sumayin siya, which is lawful to do. May mas maayo buhaton. Mubuhat og maayo, which is imong intent, simba, mo rest, or di maayo, nga sige nagpamantay, or sige ana, may mas maayo buhaton, di ba? Sagpa, kaya nalagot kay sila. Kani nga Jesus, sila dito, birahan dito, permintian niya. Sunod, ingon siya, asa may mas maayo, daoto na ko sa katao, or mas muluwas kag tao, which is ilang gibuhat na sad. Ginadaot nila si Jesus Christ, ginadaot ng disciple, suko, gigay sila ni Jesus Christ. Which is, lead sa ato ang lesson nga ma-learn nato sa dihang ni-heal si Jesus Christ before ta sa healing. Let's go to the intent of rules, Sabbath, or whatever it is, doing good over sa rules or unsa. If we have set of rules, same ra gihapon ang principle nga atong i-apply atong sakyanan, inana. Nga, natay rules to guide, di ba? Pero, may mas maayo buhaton. Di maayo or maayo nga buhaton. Siyempre, piliyon ginato ang mubuhat og maayo. Nga naman, kay mo manay mas makapahimaya sa Ginoo. Again, gibuhat ang balaod para for us to follow, para mahimayo ang Ginoo sa itong kinabuhi. Which is also, naka-benefit sa atua. For example, Sabbath. Grabe benefit sa atua. Nga naman, rest good. Pahuway. Kisa may di ganahong pahuway. Maka-benefit ta. Muna, mga butang nga gihatag sa Ginoo sa ito. Nga di na ito, wala na ito gigamit ba. Nga naman, simple trabaho, sige na. Pero, kung imo na noon, benefit na ito another law, thou shall not kill. Kasi may maka-benefit ana. Maka-benefit di kag makapatay kag tao. Di ba? Di man. So again, benefit sa tao. Gihatag set of rules to glorify God but benefit sa mga katauhan. So kung buhat tag maayo, ingon siya, buhat tag maayo. Di mang daot, di mang inaana. So again, another lesson nga maka-learn na to ron. When we go to church, we go to our sa mga office or unsa, do good. Like, mawari mga sa church para mamantay lang, para yung mga Pharisees. The same gapon. Kung mo na, asa man kanin duha? Nga muhil ka, nga mo nga break the law, nga wag mo break ang law. Again, the intent of Jesus Christ, not really to break the law, but to teach them, tudluan niya, nga, ang rules is para sa mga katauhan. But, di niya ma-apply ni Jesus Christ, ang ingon na to nga, uy, gi-break yung mga law, ano man? Kaninga verse 5, atong basahon. And Jesus added, the Son of Man, which is iyang giingon, iyang kagalingon, Son of Man, he also, ang kasagaran itawag na to ni Jesus Christ, ingon siya, Son of Man is Lord even over the Sabbath. Ingon siya, mas dako, mas gamhanan ang Ginoo sa Sabbath. Basically, because, gikan sa Ginoo, siya may gabuhat, syempre, siya magbuot. So, dili applicable ni Jesus Christ in breaking the law. Nga naman, He is the law. Jesus is the law. We follow Jesus. Siya atong gisunod. But how could, giunsa man pag-miss sa mga Pharisees ni Jesus o sa Messiah, or nga siya ang Messiah or siya ang Ginoo. Bitaw no, pagbasa na ko nga passage ba. Nag-heal si Jesus Christ og sa ilang atubangan ha? Ilang atubangan. Ang deformed hand na ayo. Kasi may maingon nga, sayap yung mga gibuhat, gi-break niya mga law.
Kung ako siguro makakita diri sa atong simbahan nga nagiayo mo kayo, ko, di ni siya normal nga tao. Lahi ni siya. Kailangan niya ko studyhan. Kinsa ni siya. Pero, sa dihang akong gidig maayo, ganun di man sila mabother kung na yung mga kwan. Kaya again, before the eye, it's not very uncommon. Di siya ingon nga bag-o nila ang pag-heal. Way back even sa Old Testament, Moses, like, striking the rock, na tubig, silang Elijah mismo, buhay kay patay. So, kumbaga, pwede nila hunaon another prophet rin siya. Di gini siya Ginoo. Prophet siya. Right na ba? Pero the way si Jesus Christ mo speak, the way siya mo storya, with authority. Nakoy authority sa Sabat. Di pare sa disciple ba? Ngantan sa disciple, pag adto nila sa grain, sa field, no, di man, nakoy authority sa Sabat, di man gutom mo ko, kaon lang ko. Si Jesus Christ, nakoy authority sa Sabat. I can do whatever. I can teach you, makatudlo ko ninyo, makaunsa, nakoy authority sa Sabat. Kumbaga, nana ba? Again, because He is Jesus, He is God. Which is, kung imong atong tanawon, sakto gid siya. Pero, again, ang lesson nga itong ma-learn dere, angay buhaton, mubuhat og maayo, out bisag unsa pa nga rules atong ginabuhat dira. Kung magbuhat og maayo, mas pilian gina itong pagbuhat maayo, which is ng kungutanan ni Jesus Christ. Asa may mas maayo? Kung kita pa kungutanan ni Jesus Christ, mas maayo? Mubuhat og maayo or di maayo? Siyempre, kung kita, mubuhat og maayo. Diba? Basically mo na, ang lesson nga ganan i-teach ni Jesus Christ sa iyang pag-heal, o pinaka-importante pa, usa. Kani. Out of this lesson, kumbaga more backbone ba, kaninga lesson, ang perspective, atong paglantaw, kinsa si Jesus or kinsa ang Ginoo, kumbaga mo follow siya. Ngano makaingon ta, nga nay rules, ngano nay sabat, ngano nay rest, na inana. Kani. Sa pag-heal ni Jesus Christ, give us a picture of restoration. Crooked or guba ang ihang arm, but then when Jesus Christ ningon siya nga, iisa yung kamot, yung giisa, naayo, na-heal, He restored the man's arm. Restoration. People, mga Jews, they go to synagogue, mga synagogue sa temple, sa una nga naman, to be restored, to be refreshed. Nga naman, busy day, but then God give them a day of rest. Imbes na day of rest, mapakapahuway sila, ma-pressure nun sila, nga di ko mo trabaho. Nagbantay na ko, umuliho ko, patay. Moingon sila nga, nga na trabaho man ka, di ba? Imbes na mapahuway yun ta. But then, restoration. Which only, nga prove, nga napakita na to, nga si Jesus Christ, ang mga hatag og restoration. Even sa ato, I know nga, daghang tagyunahuna, daghang problema, ang pag-take og break is very luxury sa ato. Kumbaga, wala tay katungod mo take og break kay ano man, pressure ko kung mga kauban kay trabaho ganin na sila inana niya. Dagang kog trabahoon. Kumbaga, inana tong mindset ba. So that's why ang reason nga nihatag si Jesus Christ og rest. Even God Himself rested when He created everything. But then, gihatagan tag rest sa Ginoo. Nga naman, which only see kung gaunsa ta mo rely sa Ginoo. Kaya if we believe, kung ikaw nagtuo, ang Ginoo sovereign or in control siya sa tanan butang, kung nituo ka ang Ginoo gamhanan, makabuhat siya sa bisag unsa. Kung nituo sa atong kasing-kasing, gusto hunahon na nga ang Ginoo mo'y nagbuot sa tanan, nga ato ang Ginoo niingon, pahuway. Sabi mo buhaton, kung atong mindset, atong tuhunan, atong perspective na, pressure ko, di ko kapahuway, nani. Timsa, sayop kayo sa atong ingon nga nituo man ko. Sa akong Ginoo may control sa akong kinabuhi, ang Ginoo may mag-provide nako. Pero ang atong action nganong mabalaka man ta kung moingon ang Ginoo nga atong gituhuan nga in control sa tanan, pahulay. Pahuway. Rest. Ayog trabaho. 'Di ba? Kumbaga again, backbone ba kung kay bawlan ta, kung sakto atong paglantaw sa Ginoo kung kinsa siya, mo reflect na sa atong action. Kaya kung, sige ka po nagkabalaka, everyday, 24/7, trabaho gid ko, kay mabalaka ko, kay pagkanon, kay nani, daghan kitag reason. Ginoo ni mo, imong gisimba, ingon siya, pahuway. Pahuway. Pero, ikaw, ingon ka, tuo ko Ginoo. Pero, limit di imong pagtuo sa Ginoo.
Diba? Balaka kay ka. Mura kung baga, mas dako pang problema na kung kumpara sa kong Ginoo. Mura inanay mong mindset ba? Again, backbone atong paglantaw kinsa ang Ginoo, kinsa siya. When Jesus Christ said, a day of rest, pahuway, we should do it. Dili man ingon nga, it's a set of rules that we need to follow. Dili. Kaya niingon siya, pahulay. Gikinahanglan na nimo. It benefits us. Pero ang naitabo na hinunan nila, di na sila kapahuway nga naman, na may nagsigbantay. So, nag-ingon ni Jesus Christ. Pero ang tinud-anay nga restoration, makita na to, diha ni Jesus Christ. So, diyang gihil, nakita niya nga na-restore. So, kung baga atong pahulay, no, lahi, ang atong pahunahuna sa pahulay, sa kang Ginuog sa ato. Kung sa ako yung bautan na sa pahuway na ko, sa beach. Higda sa duyan, hangin, waves, relax. Pero, imuha, inyong lahi-lahi taglahi sa pahuway, pero kan Jesus Christ, basa siyang pulong, being refreshed sa iyang pulong, which is atong makita ang tinud-anay nga kapahulayan na alamang ni Jesus Christ. So sa dihang niingon si Jesus Christ, pahulay, dapat pahulay ta sa iyang kaayo, sa iyang mga promise, sa iyang pulong, kay atong tinud-anay nga pahulayan, diha lang makita. So, mga lesson nga atong ma-learn ani, nga atong ma-apply sa atong kinabuhi. Tulo ka butang. Una, compassion kaysa tradition. Mas muuna gid ang tao, no? Katong lesson nato sa mga actions sa disciple. So, kung pwede na to ikuha ng rules para sa kaayuhan sa mga tao, ato nang buhaton. Again, mas importante ang katawhan kumpara. Human needs, kinahanglan sa mga katawhan, mag-una gid na kaduha nga lesson. Ikatulo, mubuhat og maayo kumpara sa mubuhat sa dautan. Mo gina mubuhaton. Basic principles sa Kristohanon, mubuhat og maayo kaysa sa dautan. Kung pilion ginatong maayo, usay madihado naman kanang usay mubuhat kag di maayo. Pero again, pilion na to pagbuhat og maayo kaysa mubuhat og dautan. So hununga, usay nga sige na tagpamantay, buhat maayo sa setting ani nga kuan ba. Dili tumana ang sugo sa Ginoo. Kaya again, gibuhat ang balaod para sa katawhan, dili ang balaod. Dili ang tao para sa balaod. Magampo ta. Labing gamhanan nagdalaygo na mga Dios. Salamat kay Ginoo. Ni imong pulong. Nga nagtudlo na sab namo Ginoo, grabe ka dako nga lesson Ginoo. Especially sa imong mga balaod nga imong gihatag dito sa mga Hodeo. Pero mo makita, Lord, nga grabe, ma-apply gihapon sa mong kinabuhi, Ginoo. Ang narrative, ang story, ang mga panghitabo sa una, Ginoo, grabe, ma-apply gihapon sa mong kinabuhi. Salamat kayo, Ginoo, sa tulunan nga imong gihatag diri kanamo, Ginoo. Ang importansya, Ginoo, sa balaod, dili lang kay para na ma-pressure na noon mi, wala na yung rest, wala na yung sabat. Pero gibuhat ang balaod para sa kayuhan sa katawhan para mahimaya ka sa mga kinabuhi. So akong giampo Ginoo nga mas piliyon na mo Ginoo prioritize ang gikinahanglan sa mga katawhan, bagara sa mga set of rules or sa Lord. Kung para sa katawhan, para sa imong kaayuhan, may imong buhaton. Again, mo pili sad mi pagbuhat maayo para sa dautan Ginoo. Hinauta Lord nga ang among una-una among motive limpyo sama kan David ug sa mga disciples. Nga dili para mo break sa imong rules, kundi para Ginoo sa ubang tao, sa kaayuhan sa mga tao, ug para sa imong kahimayaan. So salamat kayo Ginoo, aning kabuntagon hinauta Lord ang imong pulong among i-apply para Ginoo himaya ka sa mga kinabuhi. Hinauta Lord ang imong balang Espiritu Santo may mag-uban ka namo throughout the week sa mga trabaho, sa mga ginabuhat. Hinauta Lord, mas piliyon namo ang mutuman nimo para sa among mga selfish desire. Kaya tanan Lord gipangay salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Jesucristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibuok